Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo diha kaninyo mga igsoon. Anya na kita sa ikanapulog unom nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ang atong ebanghelyo karon mahitungod sa sambingay sa trigo ug sa mga sagbot, nagpunting sa kaayo og kamapailubon sa atong Dios. Nga bisan pa man sa atong pagkamasalaypon ug pagkamakasasala, wala gayud kita niya biyae o isalikway. Andam siya kanunay paghatag kanatog lain nga higayon aron sa pagbag-o o pagtulid sa atong kinabuhi. Mga igsoon, sa atong pagsaulog nining santos nga Eucharistia, magampo kita nga sa tabang sa grasya sa Ginoo, mapuy-an unta nato ang hiya sa pagkamapailubon o pagkamaayo, aron sa ingon, bisan sa tipik nga paagi, mahulagway nato ang presensya sa Ginoo diha sa tagsa nato kakinabuhi. Ugdungan sa atong mga pasalamat sa mga grasya nga atong nadawat, ato sa mga iampo ang mga katuyuan nga gipadayag nining santos nga misa. Ingon man usab ang mga intensyon sa atong TV Mass sponsors ug donors ug sa atong production crew. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaausab kanimo. Maayong buntag sa tanan, Ay buntag usab. sa tanan na mga naka-tune in sa live broadcast, sa atua na mga intensyon nga atong gihatag. Let us pray nga ang Ginoo muuban kanato sa atuan na selebrasyon karon. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa.
Kinaluyan kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mag-ampo kita. O Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan, ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom o paghigugma, ug himoa kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo, gikan sa basahon, sa kaalam ni Solomon. Ang tanang butang ilalom sa imong pag-atiman. Ug walay laing Dios nga imong kasanghiran sa imong mga hukom. Ang imong kusog mao ang tinubdan sa hustisya. Makapakita ka og kaluoy sa matag usa, kay ikaw Ginoo man sa tanan. Nagapakita ka sa imong kusog sa diha nga ang mga tao may katahap sa kahingpit sa imong gahom. Ug gisilutan mo si bisan kinsa nga nahibalo sa imong gahom, apan nangahas sa dili pagpanumbaling niini. Bisan aduna kay hingpit nga gahom, apan ikaw usa ka maluluy-on nga maghuhukom. Makabuhat ka unta bisan unsa bato kanamo, sa bisan unsang panahon nga gusto mo. Apan inay ni ana, gimanduan mo hinuon kami sa dakong pagpailog.
Pinaagi sa mga butang nga imong nabuhat, gitudloan nimo ang imong katawhan nga ang usa ka tawo nga matarong kinahanglan usab nga maluluy-on. Gihatagan mo ang imong katawhan ug dakong paglaom pinaagi sa pagtugot kanila sa paghinulusol sa ilang mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw, O Ginoo, maayo ug mapasaylo. Puno sa kaluoy alang sa tanan, nga magasangpit kanimo. Patalinghugi, O Ginoo, ang akong pag-ampo. Ug pamatia ang tingog sa akong pangamuyo. Maayo ang tanang mga nasud nga imong gibuhat, muabot ug musimba kanimo, O Ginoo. Ug mahimaya sa imong ngalan, kay halangdon ka man, ug naghimo ka og katingalahang mga buhat. Ikaw lamang mao ang Diyos. Maayo ikaw, O Ginoo, maoyo sa ka Dios, nga maluluy-on ug mahigugmao. Dugay nga masuko, puno sa kaluoy, ug kamatinumano. Ningia ako, ug kaluy ako. Ihatag ang imong puso ngadto sa imong sulubon. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sa samang pagkaagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa espiritu. Kay wala kita masayod unsaon nato pag-ampo. Ang espiritu mismo mga liupo sa Dios alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay.
ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod, unsay gihunahuna sa Espiritu. Kay ang Espiritu, mga liupo sa Dios, alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya misugilon sa Jesus kanilag laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Unya usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan. Usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo. Ug unya mibiya sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na sa pagbusuwak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma, busa diin man gikan ang mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo ang mga trigo o ang mga sagbot, madugag tubo hangtod sa tig-ani kay ingon kora unya ang mga mangangani. Ibta ninyo ang pag-una ang mga sagbot. Bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang trigo og gipusa didto sa akong kamalig. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Maayong adlaw sa tanan, labi na ang among mga faithful na nagauban sa pamaagi ni ining broadcast. Gusto ko i-share sa inyo ako ang experience yesterday. Nag-adto ko sa Mandaue Public Market kay pagpalit ko, no, amo na bugas kay naubos na, no, kay kusog siguro mukaon ang akong mga kauban. Pag-adto ko, no, yung sales lady, naa pa siya giasikaso. So, nakapila ako. Naa gamay na bata, no, muduol sa ako Tinitingnan niya ako lagi, no? Makailang beses siyang nakatingin sa ako And siguro nung nalaman niya na si Father Joben kini, and he was sure Father Joben kini, iyang giduol ang iyang nanay o iyang pull ang sinina sa iyang mama o sinabihan niya ang iyang mama, Ma, si Father Joben. Tinitingnan ko lang yung bata. Yung nanay, busy sa iyahan na pakipagsulti doon sa tindera. Ikaduhang beses, Ma,
si Father Joben. Wa pa, no? Wa pa, di pa siya pinapansin ng kanyang nanay. The third time around, malakas na ang boses niya, tsaka, Ma, si Father Joben. No? Tumingin sa akin yung nanay at yung bata, nag-bless ako Sabi niya, Father Joben, Ma, kini siya ang pare na nagmisa sa Amoa sa Tipolo Elementary School. Mga igsuon, kini ang mamimiss ko din sa San Roque Parish. Mga igsuon, ang atuan na ebanghelyo karon, si Jesus nagsulti, dili usa, dili duha, kundi makatulong sambingay, parable, para ihatag ang meaning, ang kahulugan sa gingharian sa Diyos, sa iyang amahan. Sa paghatag niya na tulo na parabola o sambingay, Jesus is giving emphasis on that attitude of God towards mankind. Anong buot pasabot? Na si Jesus iyang gipakita ang ugali, no? Ang pagkadiyos sa amahan sa atuang tanan, mga buutan, kauban ang mga so-called na dili buutan. No? Mahirap sabihin, mahirap i-judge, magsabi, mga dautan, kay kitang tanan before God, kitang tanan makasasala. So, sa atuan ng mga pagbasa karon mga igsuon, ano ang atuan na pwedeng makuha? O what are the lessons that we can draw from today's readings? 1. Our collective question is this. Ang atuan ng mga pangutana, Father, anong klasing kaharian o paghahari ng Diyos ang naa sa atua kung dili pa pala, no, nawagtang ang mga dautan? There are still lots of evil in this world. Why after His death, there was no change. Evil is still with us. And our human experience reveals to us the reality of life. Yung atuan ng mga karanasan karon, yung mga nangyayari po sa atin, sinasabi sa atua na daghan na mga dautan, mga pasaway, manluloko sa kapwa, and the truth is, we acknowledge also goodness, but side by side with goodness, evil grows. Anong bot pasabot, mga igsuon, nga simula nung mamatay, dumating si Jesus sa kalibutan, nahimo ang Paschal Mystery, ang iyang pagpapakasakit, ang iyang pagkamatay o pagkabuhay. Nganong Father, all we thought, pakatapos noon, maayo na ang tanan. Dapat Father, wala nang dautan. Nganong Father, naapa? Kini ang atua na collective question o pangutana magpasa hanggang ngayon. And that leads me to the second point. Our attitude is likened to the suggestions given by the slave of the householder. No? Eliminate the darnel immediately. Para sa atua, sabi ng kauban doon sa parabola, daghan mga maayo na mga pananom, no? Ang mga dautan makaapekto sa mga maayo. So ato nang kuhaon. We subscribe to the culture of rash judgment, labeling the good and bad instantly without knowing the whole story and the whole truth. Ganito yung buhay natin, di ba? Minsan sasabihin natin, burn the bad people by fire from heaven. Sabihin natin, sana no, lahat ng tanang mga dautan, no, bumagsak ang apoy gikan sa langit and to consume all na dautan.
Patyon na tanan sa Ginoo para matapos na ang problema. Maubos na ang dautan sa kalibutan. If this is our perspective, beloved, then we don't understand the wisdom of God. The line separating good from evil does not pass in the space between the individuals or groups. It passes within the heart of every person. Pag yun ang atuan na pagtanaw, Ginoo, tanan dautan, patya na para maubos na. Sa tingin ninyo, may maiiwan sa kalibutan? Kitang tanan, kuyog. Wala maiwan sa kalibutan. Kay tanan ta before God, dautan. How in this world can we make a moral evaluation or judgment? There is no way we can see the motives of one's heart. Mahirap basahin kung anong nangyayari sa puso ng atong mga kauban. We cannot judge a person solely on act or deed unless we claim ourselves to be God's also. Number 3, our attitude must be like God. Stay calm. No? Sabi doon sa una na parabola, ayaw lang kabalaka. Ako ang Diyos, ako ang bahala. His ways is not our ways. O our ways is not God's ways rather. Ang pamaagi sa Diyos, iba kaysa pamaagi nato. God's attitude reveals us how He is still gracious towards evil that exists in the world. After all, sabi po ng unang pagbasa, God will employ His power not to hit man, but to save him. Gagamitin ng Diyos ang iyang pagka-Diyos dili para saktan ang mga dautan, kundi para pabalikin ang dautan sa iya na paghigugma. And that is the attitude of our God. God finds good in the heart of everyone. Nakikita ng Diyos ang kabutihan ng bawat tao. There is an inherent goodness in every person. Alam ng Diyos, nagtanom ang Diyos ng liso ng pagiging mabuting tao sa ating mga puso. Kaya naniniwala ang Diyos kahit na sabihin ng tao, ito yung pinakamasamang taong nakilala ko, sasabihin ng Diyos, yan ang pinakamabuting taong nilalang ko. God sees it continuously. That is why it is not possible to intervene with fire from heaven. Everything will be destroyed, the evil as well as the good. Mga igsoon, ang ikaduha na pagbasa exhorts us to pray for one another rather than condemn one another. Ipag-ampo nato ang bawat isa. We are all called to act kindness to our fellow human beings. Maging buutan, lalong-lalo na sa mga dili buutan. Ngano? Pag naghimo ta na dili maayo sa mga taong dili maayo sa atua, wala tayong pinagkaiba sa kanila. Pare-parehas na lang tayo. Today's celebration reveals God as the Lord who believes and hopes in the goodness of person and patiently awaits for that person to reform or change for the better. Sa Pilipino pa, ang Diyos ay nagtitiyaga o nagtsatsaga, naniniwala at nagpapahalaga. Tatawagin tayo ng Diyos, dili makausa, dili makaduha, dili makatulo, kundi daghan na beses mutawag ang Diyos sa atua. Ngano? Ang Diyos naniniwala na kitang tanan buotan. May God bless us all. Amen. Amen. Palihog manindot. Ato karong ipahayag ang atong pagtuo
Nagato ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkom sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mudangup kita sa Dios nga pinaagi sa iyang pailob ug kaluoy naghatag kanatog igong panahon sa pagbag-o sa atong kaugalingon, sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo paminawa kami. Ginoo, paminawa kami. Alang sa atong Santo Papa, si Francisco, atong obispo, si Jose, sa tanang mga obispo, kaparian, o kamadrihan, nga sa ilang pagbudlay, uban sa katawhan nga gipiyan, sa ilang pag-atiman, mupakita unta sila, ug pailob, kaaghop, ug kaluoy, nga walay puas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Alang sa mga pangulo sa tibok kalibutan, ilabi na sa atong nasod, nga subay sa pailog ug kaluoy sa Dios, ila untang mapatunhay ang tinuod nga kalambuan, hustisya ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Alang sa atong gagmay Kristohanong katilingban, nga ang binhi sa pagtuo, nga gitisok sa bunyag, mutubo ug mamunga ug maayo, alang sa pagbalaan sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Alang sa mga mipahilayo sa Dios, gumikan sa sala, nga sila mubiya gikan sa pagkasagbot, ngadto sa pagkatrigo, ug mahimong magpupugas ug maayo, ngadto sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ahanglangdon, Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Alang sa mga nangamatay, nga makapahulay na sila uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa kami. Sa hilom sa atong kasing-kasing atong igampo ang mga panginahanglan, labi na para sa mga kabos, walay pagkaon, walay hanap buhay, walay pulay-anan, mga taong nawawalan ng pag-asa, naging biktima ng karahasan ng kapwa-tao natin, mga nasa bilangguan, mga may sakit at wala pang lunas ang kanilang karamdaman. Mga taong nag-celebrate ng kanilang birthday karon, wedding anniversary o namang espesyal na adlaw na amo. Kining tanan at igampo sa ngalan ni Kristo atong Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Ang alay mo
Palihog manindo. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akin yung sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa ato kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo ni ining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya. Magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo ni gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pangluwas, miani ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pagpahigala kanimo, apan ang tawo mismo maoy naguli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa Amahan uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awi. Palihog manglungod. Santos gayod ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabotan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatay ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami ng mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hidumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose ang among arsobispo, si Ruben ug si Medifil ang iyang mga kaabag nga obispo ug tanang mga pari. Hidumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among mga mahal sa buhay na inaalala sa misa ngayon. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga olay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, si San Vicente de Paul, si Santa Luisa de Maria, si San Roque ug tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Mga igsuon, gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, busa mangas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatay kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug maluisan ng kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan,
ug sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Mga anak, mag-bless, mag-hug, mag-kiss sa mga ginikanan. Palihog mangluhod. Mga igsuon, kinimao ang kordero sa Dios, si Jesus na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
palihog manindog. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon kitang tanan sabay kuyog pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton ug ang ilang mga pamilya. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan na usab sa akong mga kaubang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto ni Father Joven sa Congregation of the Mission nga mao ang atong mass presider karon ug naghatag pagtugot aron nga himuon kining Santos nga Eucharistia dinhi sa parokya ni San Roque. Daghang salamat sa atong mga lektor nga gikan daw usab dinhi sa parokya ug sa atong choir, ang St. Arnold Johnson Choir nga batan-on sa gikan sa Lapu-Lapu City. Daghang salamat usab sa mga area alagad nga mitambong niining Santos nga kasaulugan. Ingon man among walay kinutuban nga pasalamat sa atong TV Mass sponsors, benefactors and GCash donors, sa atong production crew o sa mga personnel sa GMA Regional TV. Ana sa inyong mga screen ang atong account name, ang account number o bag-ong GCash number alang ni atong buot mamahimong kabahin nining Pauline Mission. Kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Ang Dios kanunay magauban ug manalangin kaninyo. Bago po yung final blessing, nais kong magpasalamat sa Daughters of St. Paul sa pag-invite sa akua na magmisa karon o para makatabang sa pag-ampo lalong-lalo sa may mga balatian. And be assured that you will be remembered in my masses. Sana padayon ta pag-ampo ang bawat isa. The kingdom of God is present. The kingdom of God is at hand. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. So, what are your plans now? Not sure, but I
I want to do something worthwhile. Like what? Oh, look! There's Sister Pauline. Come on! Hello, sister. Can we help you? Hi, sister. Beautiful flowers. Just like the two of you. Oh, no, the wheel. I'm sorry, sister. It's not your fault, dear. You know, our life is just like this cart. We have 4 wheels in order to go on. Prayer life, study, apostolate, and poverty. Prayer is the soul of each sister and of the community as a whole. It nourishes our Pauline spirit. Study, on the other hand, is necessary because we need knowledge for our mission or apostolate. Apostolate is the special aim of the congregation where we use all the means of social communication to proclaim God our Lord to everyone. And poverty, it is to produce and provide for all of us and, of course, for all our works. It is also our community life where we practice charity towards one another. To disregard even one of these wheels means either the car stops like what happens now or the whole lot goes over the edge. Oh, it's almost done. So you have to live within these 4 wheels, sister? Yes. The other matters fall more or less under these headings. Wow! What a beautiful life to live. And very challenging. But I love challenges. Just like this challenge, sister? You bet. Done! Praise the Lord. Wow, you're really amazing, sister. Not me, but God. Come on, girls. I think I owe you something nice to fill your small bellies. Really? We will eat, sister? If you will just come with me in the convent. We love to, sister.